Nindot kayo ang atong mga pagbasa niya. Sugod ta diri sa atong tubag sa Salmo. Ang sa to'y tubag nato sa Salmo? Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Pwede sa ni natong ilisan, maingon ta, ang parasan sa Ginoo mao ang simbahan nga Katoliko. Saman mo, Katoliko mo, dili? Okay. Nya musugot mo nga mga sakop mo sa parasan sa Ginoo. Sugot, dili? Ah, maayo. Diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, "Unsay akong buhaton sa akong parasan? Ako ning gub-on ang koral aron atakihon sila sa mga mananap. Payatak-yatakan ako, ako silang pasagdan aron mga matay ning akong paras." Ngano man naglagot ang tag-iyas parasan? Kay ang iya kunong gitanom nga paras tamis, pero ang iyang naani nga bunga aslom. Ana, diri sad sa atong ebanghelyo, niingon sad ang Ginoo, "Pamatyo nako ning mga saop nga dautan ug akong pulihan og mga buutan, kay ako'y naghimos akong parasan, sila mga saop, giangko naman hinuon ang ani. Mangayo kog bahin, din aman mobahin, ako ning pamatyon." Kasabot mo ana? Kuha mo kasabot? Be, ang Ginoo di ay, mga igsuon, doon na sad siya'y pangayoon nato. Ang una niyang pangayoon, kinahanglan ang atong mga buhat o ang atong kinabuhi tamis, dili aslom. Gilingi ay mong tupad. Pangutan ay na, kumusta man sa imong tan-aw sa imong kinabuhi, tamis o aslom? Ilhan man na nimog tamis ang imong kinabuhi, kay ang kana mga tao maduol sa imong kinabuhi, mag-smile. Di ba kanang tamis, igana nimo, lalami oy. Wow, kalami, pero inig aslom, aslom ana. Ang mga mabdos ra gyud, ang nanga ra gyud mo iganahan na ng aslom, mo ngislo gyud maayo. Mukulismaot ang naong ba? May kamong mga asawa din eh, kinsa ninyo ang moingon, "Ako pader, sa akong tanaw, tamis kay ko ngadto sa akong bana, kay kada ginamo kita akong bana, mo smile gyud"? Ta sa kamot. Oy, mga patyonon mo sa Ginoo, mga asawaha mo. Aslom na din kay mo bunga. Abi kay mga bana, baos, baos mga bana. Kinsa mga banaha din mo claim, "Ako pader, tamis gyud ko kay asawa nako, malipayon gyud na kanunay naong basta makita nako niya"? Taas ko ng kamot be. Aw, nay usa dito nga ni isa, pero gius-us sa dayon. Pamina ko gikusi ito sa asawa ba. Oy, be, kinsa ninyo din be nga mo tan-aw mo aning gawali, mo smile mo, taas sa kamot? Aslom sa deko. Oo na. Mao na atong kabuang. Nya nganong nangahimo man tang aslom? Ngano man? Kay ang atong kinaiya, gusto ta nga ang atong kaugalingon maoy matagbaw, dili ta mubahin ngadtos uban. Kanang tawo nga self-righteous, selfish, self-centered, ang resulta ana sa ilang presensya ngadto sa ubang tao, aslom. Di ka ganahan makigsandurot aning tao nga self-centered, self-righteous og selfish. Kana bang ako gini, ako gyud, ako gyud labaw, ako gyud labaw, ako gyud masunod, ako gyud masunod. Kapoy kay nastangan. No, muna mga sakristan, di gina sila mo smile inigsud nako sa sakristi. Oh, luoy in taon kay ko. Na, Salamat in town kay ni smile na sila sa ingon sa na sila tingali. Smile smile sa toy kay luoy sa kay father. Ah, kamo kamo mga ginikanan, inigso ninyo sa inyong balay, mo smile inyong mga anak. Ah, congratulations, tamis ka. Pero kana ganing ginikanan nga self-centered kayo, self-righteous, domineering kayo, autocratic kayo, controlling kayo, ang mga anak-anak aslom sa kay mga naong. Di gyud mo smile. Oh. Ah, tanawang. Kanang inikadungog ninyo nga mopaligya kog slot, unsa inyong bation? Aslom o tamis? Ako bitaw kanang nahimo ani nako, pader palit kog slot, tan ninduta sa akong bation lagi. Nindot kayo eh, kanang nahimo palit og slot, ba labi na gyud ang paliton nga slots katong atong disap. Ah, nindota lagi sa bation. Ra bisan kinsa din na maging mga anhi din niyo kanang magsuroy-suroy ko, kalit lang nagakita, pader nako siya, pwede kanhi lang ko mopalit og slot. Din alang ko moadto sa imong parokya kung pwede kayo. Inighatag lagi butok-butok akong dughan eh, nindot kay paminawon. Pero kana ganing mohangyo ta nga palit mo og slot nya mo diretso laglakaw ba di gyud mo palit. Asti lang aslom sa doy. Atong bation ba aslom kana bitaw muratag nag acid reflux. Di may ikaon ba? Ana, no? Kining akong gipanghisgutan mga igsoon, mao ni ang gipangayo sa Ginoo nato nga do na tay ikuan ba ibahin ngadto niya. Tam-is nga mga bahin kana bitang muhatag tag hinabang nga wa ta mangayo something in return. Tam-is kaayo. Labi na gyud ko nang atong gipaambit makahatag og kalambuan sa katilingban. Tam-is. Nya unsa may sunod buhaton, ayaw gyud pangangkon nga ikay tag-iya anang imong gihimo karon gihuptan. Dili kitay tag-iya ang Ginoo. Giklaro ginas Ginoo, siya'y naghimo sa parasan, siya'y nagtanom sa paras, siya say nag-atiman niini. Igo ra gitang nagpahimos. Muna iampo sad nato ang ato mga nanagan aning barangay officials nga posisyon nining umaabot natong elections barangay nga di unta sila mangangkon nga sila'y tag-iya sa barangay. Nga di sad sila mangangkon nga sila'y tag-iya sa ilang bahandi og sa ilang authority og sa ilang gahom. Hangtod na lang hinoong manag-away na lang, managsilingan, mga manag-agaw, mga amigo og amiga kaniadto karon panahon sa eleksyon magdinautay na. Wa ko kay bawog ni aba na dinis ato pero murag wa man tingali, no? Wa pa man kay koy nadungog. Nalang koy nabati. Wa kay koy nadungog, no? Hinaot unta. Magmisa, apil mo dinhis misa sa alas 6 sa buntag kay ako mong blessingan. Inig-blessing nako kadtong muaso undang dayon sa imong pagkakandidato kay pasabot ana di ka angayan sa posisyon. Daghan kag demonyo, igo nimo suliwot pero di gani mo muaso, congratulations, angayan ka. Pero wa say siguro mudaog baka pero at least angayan ka, di ba? Oh, na panganhi mo ha, ang di mo anhi di giday angayan. Bitaw, ako lang sa nang imbitar kay para ba magkahiusa ta ba nga mangandoy ta ni mga posisyon sa atong katilingban nga isip atong pamaagi sa pagbahin ngadto sa Ginoo. Lord, ibahin ako nimo ang akong kaugalingon sa pagserbisyo sa barangay. Nidagan ko aning maong posisyon tungod kay gusto ko moalagad sa barangay. Ibahin ko ni nimo, Lord, kay imo man sa kong gitagaan og daghang mga kaayuhan. Ana ba? Dili kay kompetisyon, dili ba kompetisyon ang nasa atong unahon na blub daog ko, daog ko. Ayaw ana. Selfish ra kay ka. Aslom ka. Pait pagyod. Makahilo pagyod. Sige, lingyay mong tupad. Ing na sugod karon, mubahin at tangad to sa simbahan, ha? Ano ba? Slat ba? Slat. Bahin na ta. Okay mo? Ngano man mo manglingi? Ah, bantay mo ha. Aslom gyud mo ani. Sige, manindog na ta katong gustong mubahin.